And then, sa gikaingon ko na kon ang pulong sa Ginoo wala nimo gipangandoy or ang Ginoo wala nimo gipangandoy makauban nimo sa matag adlaw, kalimti na lang ang tanan nimong pangandoy. Why? Kung wala ang Ginoo, wala man kay mahimo. For the sake sa ato ang mga karon pa nakaanhi or natay mga visitors karon, dili ta mo anhi dire tungod sa relihiyon. Because di mo pwedeng mo anhi mo dinhing ang inyong tuyo relihiyon kundili ang Dios. And gi-challenge sa bunako ayaw mo adtos gawas nga manangyaw mo sa inyong relihiyon. Or inyong kabigon ang mga tao diha sa inyong relihiyon ayaw ninyo nagbuhata. Ako nang balikon for the sake sa mga bag-o pa o karon pa nakabisita. Because bisan ang tanang relihiyon, dinhis kalibutan, ikaw mo'y tag-iya. Pero kung ang imong kinabuhi wala nakapalipay sa Dios, walay kapuslanan ang tanang relihiyon nga imong gikuptan. Sa una ratong relihiyoso ka, karon kalimti ang say pangalan sa imong relihiyon, himua nga si Kristo maoy buhi sa imong kasing-kasing. Ang iyang pagigugma, ang iyang mga pulong. Kay tanang relihiyon gagunit og Biblia, gagunit sa pulong sa Ginoo, pero dili tanang tao na kinabuhi sa unsay gusto sa Ginoo. Muni rason nga niya ka, because gusto tang muhatag og pagpasalamat og pagdayeg sa Dios, simbahon nato siya tungod sa iyang kaayo sa tong kinabuhi. Og ikaduha, gusto kang maminaw, magkat-on og magkinabuhi sa unsay gitudlo sa Ginoo. Nasabtan na to? Dili ta maglangay, let's open our Bible in the Gospel of Matthew, chapter 5. Palihog ko, mo atong gamito ni, kay naatay mga daghan ta og visitors karon. Bisaya lang. Thank you. Sige. Matthew chapter 5. Verse 43 to 48. Matthew chapter 5, verses 43 to 48. Nanata, balik sa tagbarog mga igsoon, manindog ta sa pagbalik. Katong walay Bible, ari diri sa screen. Basa diri sa screen. Verse 43. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang inyong mga higala og dumti ang inyong mga kaaway. Apan karon sultian ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway og pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo. Aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atoa sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw og naghatag og ulan ngadto sa mga matarong og sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kon ang inyong gihigugma mao lamang kadtong mga tawo nga nahigugma kaninyo. Dili ba bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man niana? Kon kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan. Dili ba bisan gani ang mga tawo nga wala mo ila sa Dios magbuhat man niana? Kinahanglang maghingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atoa sa langit. Magampo ta. Ato idoko ang atong mga ulo, magpray ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, kining kusog nga niya kanamo, hangin nga among giginhawa, tubig, pagkaon, adlaw nga naghatag sa kahayag. Ang among mga kinabuhi, dili ni amoa kundi nadawat namo ni nimo nga walay bayad Ginoo. Busa ang amo lamang mahimo mao nga sa matag adlaw ni ining mga panagtigom. Maghatod kami sa among mga paghalad, pagsimbag, mga pagpasalamat. Tungod kay maulaman kini ang among ikauli diha kanimo. Nagaampo ako, Dios, nga pinaagi sa imong balaang espiritu.
Kining mga pulunga mabuhi sa tanang kasing-kasing ug hunahuna sa tanan nga maabot niini. Tuguti usab nga ang imong mga pulong o Dios maglipay sa tanang magulanon, maghatag og kagaan sa tanang nabugatan, maghatag og comfort sa may mga naa sa kasamok, maghatag og hingpit nga kalipay og kalinaw sa kada usa. Salamat kayo, Dios, nga ang imong mga pulong mao'y paglaom, nga matulid ang hiwi og makasasala namo nga pagkatawo. Father God, we pray, nga imo kaming tabangan nga maabli among kasing-kasing sa pagdawat sa imong bugtong anak, sa pagdawat sa imong mga pulong, o pagpahari, sulod dinhi sa among mga kinabuhi. Salamat, Lord, walay makaikyas karon sa imong mga mensahe. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. Ang nasa imong tapad ina nga ayaw kog disturbuha kay maminaw ko sa pulong sa Ginoo. Sultiin ang nasa imong tapad. Inaayaw ko disturbuha kay maminaw ko sa pulong sa Ginoo. Shut down sa atong cellphone. Palihog lang. Kay basig mo scroll ka diha nya nay musayaw diha ron. No? Basta naagid sa sulod sa church paningkamutan jud nato nga mapaminaw ginato ang pulong sa Ginoo. Mao gyud nay ato ang paningkamutan mga igsoon. Philip, palihog ko sa mga bata na sila dito. Butang sila dito sa likod kay basig magsimba pud sila itong dapita. Imo kuan sila kay arong. Sige, sultiig usob nang naa sa imong wala og nasa imong tuo inang amiguha ang imong kaaway. Lisod no. Amiguha ang imong kaaway. By the way, natay mga bisita karon, mga estudyante diri no? Sa senior high mo, dai? Senior high. Na sila karon diri. Nagbisita sila, atong palakpakan sila. Welcome kayo mo no. So, apil na sa ilahang requirements na sa ilahang subject na mag-observe sila. But while nag-observe mo, listen to this. Ako raning i-sure ninyo. Kini nga church, dili mi gusto ako, kita dinhi, o muanhita o naay panagtigom. Dili pwede nga ang relihiyon, ang pastor, or ang simbahan atong tuyo. Ang Dios gyud ang atong tuyo, no? Muanhita. Ayaw mo pagpasakop ni pastor, palihog lang yun. Ayaw sa mo pagpasakop anang relihiyon. At tumos naghatag sa inyong kinabuhi pagpasakop. Manang muanhita dinhi, ayaw, intawag, una-unaang, nakasimbag yun ko atong simbahan. Lumang magpasakop at oy, ayaw yun nagbuhata. Nga naman, tungod kay, dili ang simbahan, ang relihiyon, ang pastor, ang ministro, ang pare, mo'y tag-iya sa itong kinabuhi, ang tag-iya sa itong kinabuhi, ang Diyos. So ato mo magpasakop sa Ginoo. Nagasinabot ha? Ayo, antur kita dito magpasakop. And then, atong tinguhaon nga sa di pa tamo uli na atay langit nung education. Natay kaalam nga langit nun nga mopauli ta because dinhis kalibutan gitudluan tagbakak gikan pas elementary. Estudyante, tanaw mo na ko. Ingnon ra bagyud ta ni Charles Darwin gikan tag-unggoy. Ha, sugot mo? And gikan kuno ta sa single amoeba, bacteria. In the beginning there was big boom. And gitawag na nila og Big Bang theory. And sa pagsabog boom, na form ang trillions of galaxy. And sa galaxy dunay dili maihap. Sa universe, doon ay dili maihap nga galaxy. Og sa galaxy, paminaw mo, ang galaxy nato gitawag og Milky Way. Unsay pangalan? Di nang nasimong tapad.
Unya sa Milky Way, dili maihap ang gitawag og system og nabilong ta solar system. Sa solar system naa ka sa planet Earth, sa siyam ka planeta nawala ng Pluto. Sa usa ka planeta there were 7 continents. Naa ka sa Asia. Sa Asia doon ay hundreds of nations. Nakas Philippines, sa Philippines, nakas Visayas, sa Visayas, nakas Bohol, sa Bohol, nakas Lourdes, sa Lourdes, galingkod ka diha karon. Tanawa mo sa kadako ang creation ni Lord, moingon na sila gikan kas unggoy. And remember this, bisan ang tao magsuon pa sila, bisan ang tao pareho kayo sila, igagaw sila, paryente sila. Ang ilang DNA di gyud magmatch. Nakasinabot ha? Unsa pa ka ang DNA sa unggoy o sa tawo? Unya gikan ta sa in a right proportion nga naa ka dito. And then suddenly na ay lightning or something like ignition, boom, naigo ka. Nabuhi ang bakterya, ni-evolve, ni duha, nahimong amphibians, nahimong mananap, nahimong manok, nahimong kahoy, nahimong molds, nahimong langgam, nahimong tao, nidaghan mo nang hasta sagbot hagonoy paryente nato ingos Charles Darwin. Sugot mo ana. And after that daghan kay siya nailad mga bright kaayo nga mga scientists nisunod sa iyang theory. But before siya namatay, he said, that was only my assumptions. Mga bana-bana ra daw to niya. Nya kita sunod pod kinabrightan kayo Homo sapiens, Homo javanensis, unsa to mga pangalan na to? Homo erectus, mga wati pito-pito. Sa tao no? Lisod kayo na. And that is why paminaw sa Bible, because ang Bible musulti gyud nimo tanan gikan sa pagsugod hangtod asa na unya kakapaingon inig mamatay na ta. Kinirabang kamatayon daghang di ganahan ani. Pero mauni ang paingnan sa tanan, bisag di pa kaganahan. Pastor, madugay pa ko kay batanon pa ko. Ugma na. Anong dugayon, God? Simba ko. Domingo na din. Simba ko basta Domingo. Now, amiguhan ng imong kaaway, kini usa sa pinakalisod nga imong himuon. Why? Kung lisod nimong tunlon ang plima kung naukal pag ubo nimo. Mas lisod tunlon ang garbo. Lisod. Lisod kayo. Pero makabalo ba ka nga ikaw nga nagtuo ni Jesucristo, sumusunod ka ni Kristo? O kung sa may gibuhat ni Kristo, iyang gigugma ang iyang kaaway. Nahimot ang kaaway sa Dios tungod sa sala. Gipakita niya yung gugma sa pagpasaylo ni mo pinaagis pagpakamatay dito sa cross. Kita, iguratang mo pasaylo, di na ta magpakamatay. Tama? Pero lisod buhaton. Kay makakita ka niya musaka imong dugo. Bata pa ka, hiblaron ka, makakita niya. Labi nag-ex ni mo. Mga estudyante, di mo maminaw, giingnan mo, tarunga ang inyong pag-eskwela o ang inyong pagpangalagad sa Diyos. Apilan man ninyo, uyab taglima, kabok. Nya usara mo ka-seksyon, inig-abot, maglayog. Muna di ko ganahag mathematics. Basta mosulod kag relationship niya, nag-eskwela pa ka, di ka ganahag mathematics. Why? Ang pangutana, solving problem man ta dito. Find the value of X. None. Sigurado yun na, none. No more. Sulod-sulod o guya-buya, binig magbulag na mo, napay value. Find the value of X. Di, nawa nagay value ng X. Yung isulod mo magliso na ka, Y sub 1 plus X sub 2 equals Y na sub 10. Seryoso inyong pag-eskwela. Seryoso sa ninyo ang inyong relasyon sa Ginoo. Kay kung lisod sa taong naningkamot pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, ang pagsunod sa Diyos,
Unsa pa ka ang mga taong wala magbasa sa pulong sa Ginoo, wala matudlo is pulong sa Ginoo, lisod gina kayo. That is why sayon kayo nimong ilhon ang tawo nga sakop sa kalibutan, nasakop sa relihiyon kaysa sa taong nasakop ni Kristo. Ang taong nasakop sa simbahan, pasakitin na, di ba? Sa paon po ka. Pero ang tao nga nasakop ni Kristo, sulayeg pasakit, tagaan kag manggang hinog. Ano nga tawa, kaya pa mo kabuhat. Lisod kayo ne? Kung ikaw Kristohanon, siya dili Kristohanon, pariho ra mo batasan o pagkinabuhi. O sa may kalainan ninyo, wala ang anak sa yawa, ang anak ang iyas kalibutan, o ang iyas sa Diyos, wala'y kalainan. Di may lang anak sa Diyos. O sa kalaian, sa estudyante, sa baiso, o estudyante sa UB, sa uniform nila, makita nimo naka-blue, naka-necktie o blue. Sa pikas, sa to, stripe nga gray, ayon sa to ilang suot. Ingana na kalahian. Kung asa ka na bilong. Now, kung nag-claim kang bilong kas Ginoo, ayog pag-claim nga bilong kas relihiyon, kang imong relihiyon, walay ikatabang nimong moadto kas langit. Ang hinungdan nga makasulod kas langit, kay ni ani si Kristo, gipakamatyan ka, ug ako. Og siya ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi, dili ang relihiyon. Kabantay ka, dugay na kas relihiyon. Ingon pas dungkoy, dugay na kas kalihukan. Nabago, wala. Naka sa simbahan, madomingo, pag inyong balay, pas inyong eskwelahan, pistig, yawa, ang mugawa sa imong baba. Unya mo ingon kasakop kas Ginoo. Kanang nasa imong tapad na wadyo kay uwaw. Sulti iba, dali ah. Tinuod bitaw ni. Kusog kayo mo nagtuo mo kus Ginoo, naigugma mo kus Ginoo. Unya yawa ang sangpiton, kusog mamalikas. Iya kas Ginoo? Iya man kus Ginoo, pero kadumot. Iya kas Ginoo? Iya mo kus Ginoo, pero maldita kayo. Ayaw jud ko, ayaw jud ko. Ngana dayon. Paminaw. Paminawan ni kayo, na pulong sa Ginoo. Sa imong simbahan, or dire ka, mauning pulunga ang imong madungog kay Biblia man eh. Paminaw unsay gisulti ni Kristo because kung sumusunod ka niya, o asa siya paingon, adto ka, unsay iyang gibuhat, mao imong gibuhat, unsay iyang gidumtan nimo, og unsay di niya ganahan, di ka ganahan, kung unsay ganahan sa Dios, ganahan ka. Mao na tinuod nga sumusunod ni Kristo. That is why religions will not matter. Dinis buhol mga igsoon, dunay nagkalinlaing pangalan sa simbahan. Ang simbahan dunay nagkalinlaing culture, nagkalinlaing silang practices sa pagsimba. Dunay pagsimba nga magsayaw sila sa Ginoo, dunay po'y pagsimba nga mong iyahalag. Ini ka man mamauli. Pero ang pangutana kini, ang gisulti ba ni Kristo mga kasuguan niyan, mao bay imong gikalipay sa pagkinabuhi? O ikaw ra gyapon nagbuot sa imong kaugalingon? Because sa gikaingon ko na, lisod gyud kaayo ang paghimo nga amigo sa imong kaaway. Nagtuo ka nga kung mapatay nimo imong kontra, malinawon na ka? Nidaog ka? I tell you, magmadaogon lang ka kung ang tao nakabingkil nimo, nakasakit nimo, mahimo nimong higala. Kanang taong kontra nimo, kontra kayo, grabe. Ipanabi ka niya, ipanugilon ka niya, ipost ka niya, dauton ka niya, butang-butangan ka niya, daot na kayo ka sa inyong barangay, tungod niya, kay panugilon ka niya. Sa may mong gusto, ipatawag nimo sa barangay, kihaan nimo libel, pabayron nimo siya pakaulaw, or imo siyang dag-on nga mahimo siyang amigo. Tagaan ka na og choice. And then pag na-amigo na mo, kontra mo kaniya to, gidaot siya sa uban, mo na doon, ayaw ba? Kaya ako biya sa una, di ko ganahan na niya. Maot kayong batasan, pero grabe. Angel man di ay na siya. Abi na kog June, pukot. Angel, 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 pukot.
Angel di ay. Ugwa may katrabaho sa kalsada, di may makaibalong angel. Ako mo kasi kipangutan ng June, magka sa topat, junior ka. Unsa man dyan, tinuod nga hala ni mo? Angel di ay. Sabi ko, wa pa ka naminaw. Gumnaon ako ba? Nyari ko diri kapasaan ako balde, akong giina mga kauban. Wa pa naminaw to this Bible, itong tawanan na dito nga rodila, tatunahan. So wa pa da ito, gasimba, wa pa ito nangalagad. Tagalangit na da ito. Angel da yung ngalan. Balik ta. Di gyud ka mo daog kung ang gabuhat ni mog daotan, balusan po ni mog daotan. Ingani man na siya. Kung tagaan kaniyag 5, balsa ni mo siya 10. Tagaan kaniyag 20, balsa ni mo 50, mohatag siya ni mo 100, balusan ni mo 500, mohatag siya 1,000, bayaran ni mo 10,000. Ingana ang prinsipyo sa makasasala nga kung buhatan siya dautan mo balos siya mas dautan pa. Parang mutagam para makabalos siya nga gitumbo niya akong katungon. Tunlan ang garbo. No? Kanang imong yatakan imong garbo. Perting sakita di ka katulog ana. Kasimana? Kasimana di katulog? Kasimana. Yatakan mo yung garbo. Nga naman, normal sa taong di ka katulog kung dili ni mo mag-exercise ang imong katungod. Kanabang muragag, sigo ko nga kung mapasakitan ka, moingon din ka, mo super science dayon. Muragag si Eugene nga mo, hami-hami wave. Oh, di. May moingon na. Kanang mapasakitan ka mo, Power Ranger dayon ka. Sa Bible mga igsoon paminaw gid mo og ayo. Because wa koy labot kung unsay imong maabot sa imong kinabuhi bisan pag mapresidente ka sa tong nasod. Pag ang imong pagkinabuhi bulag sa gisulti ni Kristo, welcome sa impierno. Katong di mo to og impierno na araw niya na inigabot dito. Ayo kabalaka. Ari kita, dawata si Kristo, pag kinabuhi, sumala siyang kabubuton. Ayaw nag-i-issue unsang simbahan na, si Kristo gyud ang sunda. Nga naman, lisod kayo higugmaon, Pastor, gani, si Kristo namatay sa iyang paghigugmas, iyang kaaway. Kaya kaniato, kaaway taniya tungod sa pagpakasala. That is why gipakamatian taniya. Kita, igo na lang tang, mutulon sa tong garbong mo pasaylo. Although sa sinugdanan ni mong tagan, murag lisod. Ay. Murag kakatakihon. Tunan oy. Kay mo abot raman gyud. Mo bitaw nawali na ako ni diri ka bahin atong magtiayon no. Kung magtiayon gani mo. Hayog dautan na imong bana ngadto sa imong mga igsuon og sa imong pamilya. Mauli din kasi niyo, ma, grabe kayo kung bana magisumbag ko. And someday mga siya pasaylo, okay na mo, manglaag mo dito sa kuan, mangapi mo dito. And then mag-date-date na mo, okay na tanan. Pero ang iya tawon, nga pagkasiya, daot na kayo sa imong pamilya. Kaya mo mga ipanugilon. Daningon ang Pedro, nga ang gugma nagtabon sa daghang kasaypanan. Na po yung mga anak, ato sa eskwelahan, hey, kabalo ka friend, si mama baon yung kaayo friend. Hindi ko ganahan ito mo sa balay, kasi si mama ito babaon, kaayo mauwaw ko, oy. Unya tuod man, nangatog yun sila sa iyong pamilya. Nga dito. Unya, yung din, hi te, uy, muna akong mama, bless ko te, babaon na ba dyan ni, babaon na ba dyan ni. Ako, pumasawa yan, panabin yung bana. Kabalo mo akong bana, digid, maglaba, digid, magluto, digid, manglunga kayo. Panabi, mami, oy, asos, mami. Dijud. Ayaw, uy. Ipakita ang imong paghigugma. Na ang kabalo mo, mga igsoon, lisod kaayo ni, pero mabuhat yun natin ni kung ang Ginoo mo'y maghatag nato ni ini. Amen? Atong basahon. Ingon diha mga igsuon na ang atong nga time napatay nabilin gamayng oras no.
Ningon siya, nakadungog kamo, na verse 43? Sige. Nakadungog kamo kaniadto, higugmaa ang inyong mga higala og dumte ang imong mga kaaway. Mao ni normal, tama. Tanang kasing-kasing naaaning batasana. Pero pag anhin ni Kristo, giusab niya nga di ni dapat ang inyong mga batasan ingon ani. Ningon siya, verse 44, dungang basa. Apan karon sultian ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway o pagampo kamo alang sa mga taong nagpasipala kaninyo. Muna lisod kaayo ni sa inyong eskwelahan. Di ko mo to ang mga estudyante, kabalag manggumalito competition sa eskwelahan. Kaysa sulod sa eskwelahan, kamo naman tayo mga teachers diri no? Dunay nagkalanlaing kinaiya nga naa sa sulod sa eskwelahan. Na ay garaon, na ay butbuton, na ay hanginon, na ay daghan kayong kinaiya. And ang inyong mga teachers na kailan ninyo. Unya, mga babae, pagbantay mo. Kaya kini mga lalaki, pag nahigugma, demonyo, mga anghel o kalit. Ma-angel o kalit ni mga lalaki. Mubuutan o kalit, mubutan o kalit, manggihatagon o kalit. Ang mga babae po, hala na formal. Hala na formal nag-ayo. Hindi na mo dool-dool sa ubahan, hindi na maapila tong grupo. Kani ato, pag di na ka sa eskwelahan, kawapa ka nakauyab, di ba mo katawa ka, madungog tibok barangay? Mo katawa. Nakauyab na, napastapad. Mura nang sinoynoy Aquino mo katawa. Nabutan. Naghang pagkaruning nun mga igsoon. That is why padaplin sana ari sa atas gitudlo ni Kristo. Ayaw sa gitudlo sa relihiyon. Sa gitudlo ni Kristo. Ang gitudlo ni Kristo naas Bible. Tanang relihiyon, dunay Bible. That is why dapat na kay Bible ng imong basahon aron di ka maignorantes pulong sa Ginoo, dili ka mailad ingnon kang gikan kas unggoy. Napa mo diha? Paminaw gyud mo, di mo maminaw, las dos naman ni mahuman. Karon ingon sa apan karon, sultian ko kamo higugmaan yung kaaway niya. Iampo ang mga taong nagpasipala ninyo. Allah! So gidaot kaniyang ayo gi-post pag yung kas Facebook na tibuok barangay nahibalo kung kinsa ka. Sa may mong bation. Pirting suko ako. Pag nakita ko yan, milampaso kong mukha niyan. Di ba? Lagot ka. Pero ang sa gibuhat ni Lord, dingon siya, higugmaan mong kaaway o giampo. Ginoo na sakitan yung kaayaw ko kaya kung gi-post sa Facebook, ipakaulawan ko niya, Lord. Sa iluwa taon sa Ginoo, paya po taon ko sa akong kasakit, Lord. Nya, Lord, tabangi kong og makita mi. Praise God. Nana, bitaw. Di kayo nagkita ni mo. Asag akong maintenance. Dali, aki, mag-inom ko. Kaya high blood, di ay magkakita niyo ito. Ara, oh? Maka-high blood yan, maka-high blood. See? Now, kung tanaw na to ang atong kinaiya, i-compare na to sa kinaiya ni Kristo, dili magpapuslano ng atong relihiyon. Nakasinabot ha? Kadira pa rin yun pagwapahay. Ini pagwapahay, hala paminta na, boyse na la, monggol to. Unsa pa na hala flyers, pang ibto ning unya mag-retouch na mga, ano sa'y tawag na, mga Sahara ba na inyong ipanggamit? Apo, pusulan. Bisag gasakay, lagi habal-habal. Oy, paminaw mo. Pagka ang imong kasing-kasing puno sa pagigugma o kalipay nga gikas Ginoo, imong dagway magmaya. Pareha sa giingon ni Vice Mayor kagabi Ingon siya, Pastor, lahi ra gyud ning mga batan-on nga naas Ginoo kay maya kayog dagway.
Grabe tong kadaugan kagahapon, no? Naa si Kapitan, naa si Mayor, Ivan Lim, o naa si, kisa to, Ma'am Ines, si Vice Mayor. Naa sila. Gikan pagsugod praise and worship, hangtod panihapon. Wala na nihapon si Mayor, kaya na ako na to'y laing lakaw. Gabi mo, gamit po mo dito nga kuan ang pulong sa Ginoo. Lami kayong di iundang. Ugwali. Pagkauman ako ugwali, ingon si Vice Mayor, siya na may inspiring speech. Ingon siya. Mapastor po taga-apela, Una sa tanan, Ginoo. Gisugdan o Ginoo, tapuso ni Ginoo. Lahi kaayo. Pero bisag unsa ka baga ang imong make-up, daghan kag kaaway, wala ka nagpasaylo, si kagunaunas mga bayronon. Na make-upan ka. Na mga tanan nimo kisay ga make-up nimo, St. Peter or unsa nang naadya, Gumis? Mahalon kayo ang make-up pero murag gibunot gikan sa panson kay puno og pagdumot, problema, kagool, kabalaka, kahadlok. 13 pa imong edad, 40 na katanawon. Kanang nas imong tapan ina pagpasaylo na. Sige, sultiin na pagpasaylo na. Lisod kayo ni. Kabalo ka, di ka magpasaylo, ikaw may alkanse. Nga naman, ikaw may magkasakit. Pero kung magpasaylo ka, kabalo mo, maigson, kanang tao, kabalo mo, kanang tao, bawaan ni mong wala pa siya kapasaylo, kaya magsige pagpanugilon sa uban. Pag muingon na gani ko, di na diskasan, di na ayaw diskas, wa na yun na. Pag diskasan pa na nimo, may bawaan gyud ka na kung nakanini, agyon ni gitago ang bulkan nga walay, namita bulkan nga walay kriter? Mambuluto? Ayaw na. Kasi nabot ha? Paim na sa kong tubig gamay. Iyon ang pulong sa Ginoo. Ato na ta sa 45. Unsay rason? Nga nagigugmao ng kaaway, 45. Aron makita nga kamo mga anak sa inyong amahan nga atuas langit. Hello? Kung ikaw tinuod niya nga anak, diha gyud ka niya muliwat. Amen. Duy, pareho lagi mong nawaw si mong papa. Alangan, pareho ko ni mong nawaw nga si papa, may papa na ko, mga anak ng bata. Muliwat gyud ka sa Ginoo kon kini imong buhaton. And then ingon siya, sa walay pagpili, kay siya sa walay pagpili, nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Mayngon si Lord, kamo diha kay wa mo nangalagad. Walay adlaw mo silang ninyo. Nay kortina dire. Kamo diha kay mga bugoyon mo kanay inyong mga pananom o diri ra mo mga ulan ug hangin. Ayog tagay na sila ulan kay mga bugoy na sila. Ingana ba ang atong Diyos? Kamo kay di mo manimba. Ayaw mo panagat kanira ako mga anak. Kay kanang mga isda diha ako ana para na sa ako mga katawan. Di nga na ang Diyos. Kabantay mo? Ang mga dautan og matarong parihong na ginawa kay ang paghukom adto naman humas kamatayon. Pero sa di pa paghukom, naagi na sila matilawan nga pagpahinomdom nga dili sila mo'y Diyos sa kinabuhi. Down. Ingon ang 46. Nganong magpaabot man kamog panalangin? Nganong maghuwat man mo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong gigugma mao lamang kadtong mga taong nahigugma kaninyo? Dili ba bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man ini? Bitaw no? Ngano po kang nahuwat og panalangin nga ang imong gigugma katura man pong nahigugma nimo? Ang imong gihatagan katura pong nanghatag nimo. Lami biya pong hatagan ang di kabalos. Because when you open your hand to the needy, God will open His hand for you. For you. Sige nagbangayo, tagay kulod. Hindi yun manghatag. Sige nagdawat, Lord. Sige, balikon na to ginhawa tag katulo.
Tanan ha, tanan. Ginhawa ta og katulo nya ayog ipagawas ang hangin. Ready? Kamo sa likod, ready? Try ra ba, try. Ready? Ready? Wa na ikaduha no. Sulay ba di mo ninyo sulayan? Ginawag katulo nya ayog ipagawas, ginhawa na pod. Ano ba? Sige, 1, 2, 3, go. Lisod. That is why muhatag sabta. May pang tanom manggihatagon. Ang tanom naghatag nato og oxygen. So gidesign ni Lord nga muhatag tag carbon dioxide ngadto nila. Ang tanom bisag di sugoon muhatag. Hello? Nakinahanglan tag oxygen. So ang tanom mo naghatag nato og oxygen and then ang tanom na kinahanglan carbon dioxide. Munang ayan na kusikin na inyong mga carbon dioxide. Pag-inganan mo, padool sa tanom. Mabuhi ang tanom, mga igsoon. Naapa mo? Kanang mo ginawa ka, ginawa na po usog. Wa na gani ikaduha, di ba? Need nga imong ipagawas ang unang nisod bago makadawat na pukag bagong hangin. And that is why si Lord i-empty ta arong maandam na punta sa dako nga moabot. Ingon ko sa Ginoo, Lord, wa na gyud may graba Ginoo, kahunat na lang gyud ni. Mahal kayong graba. Kanang naa sa likod uno may nakakubiko, ang kubiko karon tag 1680. Sa uban tag 18 tag 17 kay appeal i-charge ang delivery. Lord, wa na gyud. Sa time pod nga empty na ay moabot. Mato nakapalit na po graba. And by the way, sulay nyo kaagi dito, gihawanan na naghapon, gitambakan na dito, kay isarado na nato ni this week, dire karong mapukusag trabaho. Si Lord nakabalo kung kano sa kanautan. Ang mga Israelite, ginang pagkuha lang mo aning mga buntog, og igo ninyong mahurot, pagkuha lang mo aning mga mana, og igo ninyong mahurot, anang adlaw kay sa sunod adlaw na anapoy mana nga moabot nga i-provide ang Dios nang kini dili na sako dini nangabaho hinuon now mao gini lisod kaayo mga igsoon walay kalahian. Next verse 47. Kung kamo mahigalaon nga lamang sa inyong mga higala o sa may nahimo nyong nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan. Dili ba bisan gani ang mga taong wala mo ila og Dios nagbuhat man ni ana tinuod, di ba? Mga taong wala kahadlok sa Dios nagbuhat og pagkasala, nagbuhat sila ani, nagpakasala sila. Nagpakasala sila tama na unya mubuhat po silang maayo ngadto sa ilang mga higala. Di ba? Bisan pag ani gamay ra na sweldo, gamay ra na bilin sa sweldo, moingon pag yun na itaga dire long ni ka kore bayad bayo ay lima bay. Ako bahala ni. Ante, taga ante. Di ba? Bisan mga palahubog naghatag gani. So ningon si Lord, natural ra na sa tao nga ang iyang suod sa kasing-kasing iyang atimanon, panggaon, higugmaon, pero ang gustong mahitabo ni Lord nga atong buhaton ang gibuhat niya nga mao nga ang iyang kaaway mga taong makasasala gihigugma niya og gipakamatyan sa cross tungod sa iyang gugma. Di na ka magpakamatay. Hatdan ra nimo hinog nga mangga. Ter. Nakabasa ba ako sa imong post sa Facebook? De mangga gikasiwais tamis kay ni Ter. God bless Ter. At talikod ka, ano man to siya? Basig na gihiluan ko aniha. Matingala siya. Ano man, gidaot ni mo siya, ayaw hatagan mo manggang hinog. Mangga ra ganina imong gihatag. Si Lord gipasakitan nato kaayo ang iyang dugo gisi-gisi unod og panit tungod sa mga bunal nagkagot ang tunok sa iyang ulo gilansang tiil og kamot naganto sa cross og namatay tungod og alang sa iyang paghigugma nimo og mapasaylo ka. Asa may imong giuli ni Lord?
Ingon si Lord, ang gibuhat nimo sa imong isigatawo, imong gibuhat diri nako. Mo na gisulti sa atong Ginoo, sakto? Kanang manghingalan kag way hanaw, buang-buang ka. Balikason nimo na, imo nang gibuhat ngadto sa Dios. Nakasinabot lagi ta? Animal ka. Si animal ka. Upati ilikugan. Mumray animal. Magbag-o na ta. Kanan na si Montapar, inapagbago na intawon. Now, Moadto ta sa 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6 verses 8 to 23. Ako rin paspasan og basa because it's almost 11. 2 Kings chapter 6 verses 8 to 23. Paminaw, duha ni kanasod nga gira, Syria og Israel. Ang Syria, sige silag panulong sa nasod sa Israel. And that is why ang hari sa Israel o ang iyang tropa o ang katawan sa Israel maglikay-likay. But wala gyud sila miundang sa pagpanulong, paminaw mog ayo. Paminaw gyud mog ayo. This is not all about religion. This is the word of God. Paminawa gyud ni. Ingon ang verse 8. Usa ka higayon ni ana samtang ang hari sa Assyria nakigubat sa Israel. Nakigsabot siya sa iyang mga opisyal og miingon, adto kita magkampo ni adtong dapita. Verse 9. Apan giingnan ni Eliseo ang hari sa Israel, ayaw kamo pag-agi ni anang dapita kay ang mga taga Syria nag-atang didto. Tan-aw sa nako. Siging nag-atang kay ambusyan sa Assyria ang Israel, ang hari sa Israel. Pero sa Israel dunay alagad sa Ginoong gihinganlan og Eliseo. Si Eliseo, sultian siya sa Dios nga ang kaaway sa Israel anaa ng dapita ingna ang hari nga dili sila diha moagi. Mao ni ang gisulti diri sa verse 10 ingon, unya gipasusi sa hari sa Israel ang dapit nga gihisgutan ni Eliseo o gipasidan-an ni Eliseo ang hari sa makadaghan busa nakalikay siya sa kadaot dili lamang sa usa o sa duha ka higayon. Now bisan siya hari kinahanglan siya alagad sa Ginoong mutambag niya. And whatever posisyon nga naa unya na nimo, need kag word ni Lord. Need nimo ang tulong sa Ginoong mutambag mo pasidaan nimo. Ayaw jud kag pagpagarbo. Naa gyud kay pulong nga mahimong magtatambag nimo. Walay lain ang pulong sa Dios. So, tungod kay ang hari naminaw man sa tambag sa usa ka alagad sa Ginoo nga mao si Eliseo, nakalikay siya sa kadaot. Next nga panghitabo, verse 11. Nagubot pag-ayo ang hunahuna sa hari sa Assyria og tungod niini busa gipatawag niya ang iyang mga opisyal og giingnan, sultii ako kinsa kaninyo ang dapig sa hari sa Israel. Nagtuo ang hari sa Assyria nga naay sakop niya nga entel konsabo dito sa gingharian sa Israel. Na ay moingong, oy, takas mo diha kay magbaybas meron diha. Hawa diha, ayog apil diha kay baybas merong Lunes des gabi. Nagtuo siya kay nganong makalikay man ang kasundaluhan sa Israel ug ang hari sa Israel kun walay misulti nila. Wala siya kabalo nga dito sa Israel dunay alagad sa Dios. Before, ang Biblia wala pa nasulat. That is why ang Ginoo diretsong makigsulti sa tawo nga gitawag og propeta. Og ang gisulti sa propeta mahitabo gayod. So moingos propeta Eliseo hari. Ingna imo mga sundalo og ikaw ayaw mong agid ang dapita kay nadia ang ari sa Syria o ang iyang kasundaluan nag-atang arong ambusan mo. So sige silang nakalikay sa kaguliyang. Listen to this. Sa dihang maminaw kag langit nun nga tambag, makalikay ka sa kadaot.
Special estudyante mo, pag maminaw kas barkada, Brad, outing ta Brad, tagay Brad, lingaw-lingaw ta Brad, duwa taron Brad, di ta mo sulod ron Brad, suyop Brad, libreon ka na ako Brad, uyab na ta Brad, hala kuyawan na na. Makalikay yung kas kadaot, kundi ka maminaw nila, kay ang imong paminawon ang pulong sa Diyos. That is why kung niata din walay pulong sa simbahan, sa relihiyon, sa pastor, pulong sa Diyos ang atong isgutan. Haguang paminawon ng masig debate, no? Ano yung plaza ba? Halos magtukanay na lang na sila. Pero mutuo kag sa dili, silang tanan, may mga sikretong binuhatan nga sila rin nahibalo. Nga dili makapaymuot sa Ginoo. Because walay tawong tarong. Tanan makasasala. Gamay dako nga sala, parihong apelyido. Sala. So nakalikay siya. Ingon ang hari sa sira ka, kamang tugas tinuod. Na ay musumbong ninyo, no? Kay nag-atang mislapas dito sila sa dilapas ni Atang. Nag-atang mis dilapas dito sila sa Patima ni Agi. Dito mis Patima nag-atang ni Saka silang manggang. Anong nakalikay man sila? Na-adjoy nito kaan ninyo. Muni ang huna-huna sa hari. Wala siya kabalo nga sa pikas nasod dunay alagad sa Diyos. Munang di ka pwede may umano man di umusimba nila ko sa balay, magbuot ba sila, at least gatuo ko sa Ginoo. Kinahanglan kag pulong sa Dios, musulti nimo, mutambag nimo, mubadlong nimo. Because kung dili ka magkinabuhi og unsay gisulti sa Biblia, nagkinabuhi ka sa imong kaugalingong gusto, so ikaw mo'y Dios sa imong kaugalingon, dili ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Diba? Sa Lord's Prayer, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done. Tinuod? Nga ang pagbuot sa Diyos mo'y natuman, di ba ang imong gusto, imong kalipayon, imong pagbuot mo'y natuman? So we memorize the prayer, but we don't act or practice what it says. Pag moingon na gani kang Lord, ang imong pagbuot matuman, ganahan kong mag-engineer Ginoo, pero kung gusto ka ma-janitor ko, let your will be done. Ganahan na to, gustong mag-artista. Gustong musikat. Kakapoy ana nga kinabuhi, di ka kaadtog mall kung ikaw ra, di ka kalakaw og ikaw ra, og naa kay mga lakaw, na kay paliton. Musangid kas imong manager, bisag ikaw ang tag-iyas kwarta, kay siya ga-manage sa imong kwarta. Og mabuntis ka, og magminyo ka, ang imong manager kung artista na ka, maoy mo ingong lakaw sa gawa sa nasod, dito panganak, dito pagpakasal, ayaw dire, kay mauni, kay mauna. Di ka malipayon. That is why, nindot nga wa ka na ilhan, samot nagdagan ka kwarta. Bisag asa ra ka maabot, bisag asa ka na maadto. Na? Tak-iya sa mga taxi sa Cebu? Dili lang ko makafamiliar sa pangalan anak niya, mubo ra na siya, iuban na. Pero magsanilas ra, magsulod sa Toyota, kay mag-order og 15 ka auto. Kay mo ang taksi? Di kayo tagdon. Magsinilas ra, sulod dito. Niya mo palit og 15 da ka taksi, mo ang taksi. Nindot na yung anak, no? Nakita kay bisag 100 na sunod sa bulsa. Dagko ay mga kulintas nga murag tinuod nga mga unya gi-sprayhan ra dito gold. Napay mga singsing nga singsing sa bubot. Oy, mga batanon, ako i-suggest ninyo. Paminaw mo ha, mga batanon. Pag magminyo na mo og na mo ika-afford, palit mo mahal kayong singsing. Nga inyong anang magpakasal na unya. Pero kung bright ka maghuna-una, pagpalit og bratong singsing, pwede ra ganig wala? Malon kayong singsing, magbulag dayon, duwara ka si mana. Na bagong issue karon humas kasal, nagbulag, kadi mo kuyog ang asawa sa lakinan. Tinuod? Nas Facebook man na? Nas Facebook? Anang adlaw, gikasal sila. Diha pong adlaw, gabulag sila. Naanan magutang magpakasal, pina-Disney ba? Pina-Rapunzel og mga suot. Pina-Aladdin kayo. Western culture. Nya kay sila dito, natural man ang makingana sila, kay mga dato man sila, krudo may na dito, gold may na, kita dire mang linding pamantag magminyo na.
So, practical na lang. Ug naa kay kwarta, mahuman ang kasal, makakaon tanan. At nya pagka 7 wonders of the world inyong atuon, kinapa mo may kwarta? Di kay inig humag kasal, 7 wonders na lang ang damguhon. Kay daghan na tagbayronon. Naunsa. Simple ra gud, o ganaan mo kasal nga magmaong lang dinhi, mag-t-shirt og puti kamong duha, unya mangita ta direk mamirmahay. Dili man na problema. Di naman na ingog pabunggahay gyud kayo. Na kay gusto lagi tag pinanaab sa guha. Kamusad og invite mo kasal pag ilis mo oy. Kabalo mo unsa? Nindot na kayo ang kasal. Nya iuli na ang bana o ang asawa adto sa reception sa ilang panimalay. Pagabot dito sa ilang panimalay, magpicture-picture man na no. Tuwa dito na nag-short na nag-jersey na daghanang mga photo bomber. Di ba? O gisabot pa lang daan manag t-shirt at mag-jeans. Tablaw tawag paangay ni photographer, hawa sa mo diha, hawa sa kuan ng sundang kanang pala. Kuha ayaw na diha isandig. Wala, datablaw ang photographer. Naabot mo taniya, magpadayon na ta. Kaya madugay tagsamot. Na pa mo? Na. O sa sunod, nahitabo. Susuko kayo siya. Then, niingon ang verse 12. Usa sa iyang mga opisyal miingon, walay usa kanamo kamahalan. Ang nakasugilon sa hari sa Israel, sa imong mga sekreto og laraw mao si Eliseo ang propeta sa Israel. Now, naulian ang hari. Mao di ay. So, karon iya nang gusto nga kining hari, kining propeta mapapatay niya iyang ipakuha. Kasi nga las propeta si Eliseo. Verse 13, miingon ang hari, lakaw og pangitaa kun hain siya aron akong ipadakop. Gibalitaan ang hari ngadto sa gibalitaan ang hari nga didto sa dutan nga tuwa sa dutan or didto sa dutan si Eliseo. Busa, nagpadala siya daghang kasundaluhan sakay sa mga kabayo og mga karwahe. Nangadto sila sa panahon sa kagabion og gilibutan nila ang syudad sa dutan. Sa dihang ang sulugoon ni Eliseo migawas sayo sa buntag, nakita niya ang kasundaluhan nga naglibot sa syudad. Og nangutana ang kasulugoon ni Eliseo, unsa may atong buhaton? Si Eliseo ramani, og ang iyang sulugoon nga si Gehazi. Dito sila magpuyo sa dutan, kini nga maong dapit gilibutan na sa sundalo sa Syria. Buot na nilang dakpon si Eliseo, gabi sila misulong. And ang sulugoon ni Eliseo, kung si Moses na ay Joshua, si Eliseo na siya Gehazi. Si Gehazi, misayog mata ng kabuntagon. Wa ka kabalo ba? Pagbangon niya, kay mangihi siya itong gawas. Naana pa siguro to siya. Pag abri niya siyang mata, galibot ang mga sundalo sa Assyria. So, taranta siya hadlog sa kamahalan. Mata. Unsa naman nato ni gilibutan na ta. Na remember, si Gehazi ang iyang nakita labihang daghanang sundalos Israel nga naglibot. Wala nakit ini Gehazi ang dili maihap nga mga anghel sa Ginoo nga gibutang nagbantay sa gipuy-an ni Eliseo. Mao ni kalahian sa tawong dunay tinuod nga relasyon sa Dios ug sa tawong nakailag Dios walay relihiyon. Anaay relihiyon pero walay gugmas Ginoo. Maglakaw na sila maabot na mga dakit, na mga bato, na mga balay inkantadya, na mga inkanto, mga dawindi. Unsa pa na? Muingon na sila. Tabi, excuse me. Ug na mga balay dihang na inkanto, ibaligya ako'y palit ha. Sagaran ang mga balay nga yuta nga naingkanto kunuhay, barato ra. Ya, palito ng pastor. Tanawan na to kinsay manglayas. Nay kapuyo dire wala, di mo maningog ron. Amen. Ngano man?
Kita, ikaw nga nagapangalagad sa Dios. Ang presensya sa Ginoo, ang gahom sa Ginoo, ang barang Espiritu sa Dios, ang pulong sa Dios, ang mga anghel sa Dios nag-uban nimo. Countless sila, di maihap. Muna di na ka may yung tabi-tabi, ang mga demonyo, ang mga engkanto, ang mga duwindi, pag nakakita sila nimo, managan sila. Dapat ikaw may kadlugan. Niyon sa ang Biblia, sukli ang yawa, og mudagan siya, kita mo no'y managan. Kung musukol ka, ang yawa, kita'y nanagan, mudagan. Wala kita sigihasi, kaya ang nakitaan, ang iya ra nakitaan, visible sa mata sa tao. Makita sa mata sa tao. Wala siya'y espirituhanong mata sama sa mga tinuod nga mga alagad sa Ginoo. Ang ato nakita problema, wala ta kakita sa panabang nga nagagikan sa Dios. Nakakita ka sa imong balatian, wa ka kakita sa dako kayong milagrong kaayuhan sa Ginoo. Yun ang ako nga mama. Nadya siya sa likod nagigda. Kay ang iyang kanser paspas kayo. Bada ko siyang gunitan, kung ang doktor ay pasultiyon mga siya, 5 to 7 months tungod kay malignant ni, buhi kaayo ni. Pwede siyang patyon ani nga kanser. And that is why ampuan ako siya. Matulog na tanan, muhinahinay kog adto niya, gunitan ako iyang tiil. Ginoo, na mga milagrong nasulat sa Biblia imong gibuhat. Ikaw ang Dios kaniadto og karon, pakita pod mig milagro. Praise God. Anibersaryo na. Tuig na kapin. Buhi paghapon siya. Og daghanang nauna nga walay balatian. Napa mo? Ang imo nakitaan, kinadaghanang problema, kinadaghanang kawaladon, kinadaghanang balatian, kinadaghanang pagsulay, kinadaghanang bayronon, kinadaghanang kalisdanan, mga kasakitan. Wa nimo nakita ang dili mayhap nga panabang sa Ginoo. Nganong wala ka nakakita? Sa umaabot nga panalangin kadaugan og pabor sa Ginoo, kay tuwa ka nagtan-aw sa daghang problema. Sakto? So ningon siya, alas, Master, unsao naman nato ni? Gilibutan naman ta. Unsay sunod nga verse? Sa dihang, next verse. Next verse. Ingon ang 16. Sa Eliseo mingon, ayaw kahadlok kay ang ania uban kanato mas daghan kay ni adtong uban kanila. This is it. Timan ini nga verse. Ingna dayon. 2 Kings chapter 6 verse 16. Don't be afraid. Kay ang kanang naa nimo is greater than sa naa sa ilaha. Mao na ibutang si mong una-una. Daghang pagsulay, daghang kalisdanan maabot nimo, pero mas dako pas pagsulay og sa kalisdanan ang Dios nga nag-uban nimo. Timanig yun na. Naay paghilak sa 2023, mahuman to dito. Ari na tas 2024, naagi hapon 2025, di mahuman ang problema. Pero kung doon na kay problema, doon na po dili maihap nga panalangin pabor sa Ginoo. Amen? Muna itiman di kay magka-problema ka kung ani mong pisi ang kabaw, kay ikaw may maghukot. Di kayo magbulag mo, di na kamukaon, di na kamugtarog eskwela. Napamay mong teacher, daga. Ay, sorry. Kagit sa uban, bahala mo. Sige nga si Eliseo, ay kadlok, iyang ginas gihase. Sila nga nag-uban na to, mas daghan kaysa anang imong nakitaan. And next verse, tanawa ang 17. Ingon ang 17. Unya nagampo si Eliseo og mingon, "O Ginoo, buksi ang iyang mata aron siya makakita." Kinsay iyang giampo? Si Gehazi nga iyang sulugoon nga nakakita sa sandalo sa mga ang Syrian armies. Busa gipakita sa Ginoo ang batan-ong sulugoon ni Eliseo sa nagkatag nga mga kabayo og mga karwahe nga nagkalayo nga naglibot kang Eliseo. Wow! Sa pagkatinuod lang ang mga angels ni Lord magpakita, makaingon yung kang hadlok mo kaning kinabuhi ang niam day mo. Niam day mo. Ang kada usa nato dili kabsan og 10,000 kasundalong anghel nga nagbantay na nalipod. Pero kasi kita kahadlok si kabalaka. Maglakaw magabi mahadlok kay basig naay naglupad nga tawong gabitay ang tinae, YTL. Or naay naglupad nga ulo ra gasiga. Or naay white lady,
Gitar mangyod gatindog ning bass kaning bass gitar gitabunan og puti. Pagtan-an mo hala, na white lady sulod sa church. Grabe yun, na white lady. Pero kabalo kang nag-uban ni Mang Ginoong. Gapon nagdedicate dito sa building sa arms. Nindutag po'y anan. Mga girls nga mo puyo dito, tarungan yung kaugmaon, kay nagi-provide na mo pu'y anan, na amoy assist sa yung pag-eskwela, na mo'y pagkaon, o mo'y ginikanan, ang mga leaders dito, o mga staff, labaw pang nagmahal kaysa tinuod nga ginikanan. Munang pagtarong mo eskwela, ayaw mo ambak-ambak, ito asyas gawa sa gate, gahuwat. Gahapon ka dedicate ko. Awa pagasugod ni ato na kudaan dito. Kay basig di ko kahunat kay nga pray na kudaan. Lord, sukad rong adlawa. Mga gahom sa yawa, espiritu, demonyo, yawa, unsa pa ning mga gipanganlan. Dili sila kasulod aning dapita pagsamok sa mga bata. Umana didikit. No? Muna demonyo mo abot ayo, uy, di ta dire kay di ni ato Mahadlok na sila. Di kay ikaw mo nahadlok. Asa albularyo. Nagpason na kag dahos di Melina. Tinuod bitaw na. Nagpason na yun ka. Naunsa. So nakakita siya perting daghana. Next verse nga nahitabo. Unsa sunod nahitabo? Next verse? 18. Sa pagsulong sa taga-Assyria, nagampo si Eliseo. Miingon siya, o Ginoo, butahi sila, o gibutaan sila sa Ginoo. Tanawa ra guni. When Elijah prayed, nga ma-open ang mata ni Gehazi, naabli ang mata ni Gehazi. Elisha, kay Eliseo mas bisa. And then when Eliseo prayed, nga mabuta ang mga sundalo, gibutaan sila sa Ginoo. See? Nindot kayo nga pangaduyo nimo nga uban nimo ang Ginoo kang imong pagampo tubagos Ginoo mas labaw panis mangandoy kag maminyo kag artista. Labaw panganduyang makauban nimo ang Ginoo sa matag adlaw sa imong pagkinabuhi, sa imong pag-eskwela, sa imong pagtrabaho, sa imong pagatiman sa panimalay kaysa sa madato ka. Ngano man og naa nimo ang Ginoo tag-iya ka sa tanan og madato ka pilaray naa nimo maura. Sa laing bahin ang kwarta makawat ang Dios nga maong tag-iyas tanang bahandi nga naa nimo dili makawat. Kadi man ni Dios nga katong isuroy, pautang. Siguro agyod nga amigo nimo ang Ginoo. Then kung amigo nimo si Lord, ug unsa iyang ganahan ka, unsa iyang gidumtan, kadumot sad ka. Kung dili siya ganahan ani, ayaw sad ka ana. Kung mao ni ang gusto mo, punay imong gusto. Kay amigo nimo si Lord. Di ka na kamoy ng protection ko, Lord, kaluya ko, Lord, naana sila, Lord, mga kaaway, Lord, ayaw, Lord. Naana ni mo si Lord, pagkapos mga kaaway, sa ngalan ni Jesus, pahawa. Ingon na yung demonyo, sorry, brad, ari nami. So nabuta silang tanan. Next verse. Kay nabuta man sila mao hinahimong nadakpan ni Eliseo, paminaw. Unya giingnan sila ni Eliseo, dili kini mao ang dalan ug dili kini mao ang syudad, sunod kamo og dadon ko kamo sa tawo nga inyong gipangita og gidala niya sila ngadto sa Samaria. How come? Sadutan raman to sila nganong naabot naman sila sa Samaria, the capital city of the kingdom, northern kingdom. Gidala hinuon sila ngadto sa hari sa Israel, mga patyonon. Sila hinuoy nadakpan, sila hinuoy na butaan. Not literally nga di na gyud sila makakita. But gilibog lang ang ilang una-una. Katubang sila ni Eliseo, adili ni si Eliseo. Di ni mao ang agianan. Arita, balihon na to tong sinina aron makatuod ta inig uli. Kabantay mo na yung mga taong ingana. Wala pa'y kompas reading sa una, wala pa'y kompas. Pag manaas sila sa kabukiran, balihon nila ilang sinina aron di sila mawala. Totoo. Pero ang tinuod na hangad kas langit. Pag naay bituon, basa ang bituon, maonig west, maoring north. No, ana. Mauni ang silangan, mauni ang kasadpan. Napa na mga ilhanan. Gani, na-discover na ako kagahapon nga kung magtanom kag humay, siguro ang magtanom ka nga naay laing nagtanom. Mudungan ka sa nagtanom. Unang rason,
pag atakihon kag maya, nya ikaw ray gatanom anang bulana, hurot. Pero kung daghan mo, mabahin ang maya, maglibog. Gahapon pa ko na si Vice Mayor, may hatag na ko anak nga wisdom. Sunod, ingon siya, ilha ang mga bulan nga maglumlum na ang mga maya. Kaya mura man nagmanok, 21 days. Almost 25 days. Nga mulumlum sila gikas pagpangitlog, nga di kay sila tigawas tig pagkaon. Nga naman, timingon ni mo anang time mag-ani na mo while maglumlum sila. Kay kun, namusa na sila, hapit na anihon ang imong tanom. Gutom na kayo, magsigi pag yung naghakot, dadon nga tos ilang mga iglets, say tawag na, sisiw. Hurot imong humayan. Sabi ko, grabe yun. Di yun ka makaingon nga. Ang mga tigulang nakabalugod po sila nga maunang mga panahunang mangitlugay ang mga langgam. Na? Yan na may hakog. Gasalig nga na siya yung kaugalingong tubig. Gaon na siya tanom. Pagpanggawa sa mga maya, hurot. Balik na ta, layuan na ta kayo, udto na. So, gidala sila nga to sa Maria. Ang mga modakop, mao na hinuoy na dakpan. That is why mga Kristohanon, salig ramos Ginoo. Ang problema, ang balatian, kawala doon kasakitan, musulay o gapos nimo, ikaw hinuoy mo gapos nila. Because naa si Lord sa imo. Next verse, 20. Ingon ang verse 20, sa pag-abot nila sa Samaria, si Eliseo maingon, o Ginoo, pakita na sila. Ablihin na ang ilang mata. Pasabta na sila. And then, busa, gibalik sa Dios ang ilang pananaw og nasayran nila nga dito na di ay sila sa tunga sa Samaria, the capital city of Northern Kingdom Israel. Perte na nilang kurog. Saan naman na ito? Patay kita tanan. Patay kita tanan. Sa batanan, amiguha, imong kaaway. Sila ka-expect patay sila tanan. O ang hari sa Israel, ipapatay gud sila tanan. Next verse. Ingon ang verse 21. Sa pagkakita sa hari sa Israel, kanila, mingon siya kang Eliseo, pamatyon ko ba sila? Listen to this. Hari siya, pero nangayo siya, hari siya sa tibok nasod, pero nangayo siya tambag sa alagad sa Ginoo. That is why, bisag unsa pa ka kung sa inaabot nimo, mag-istorya gyud ta. So ginlig ko, nakay plano, so ginlig ko. No? Last week, ang mga labay ng mga adlaw, nagsunod ang counseling, kay daghan kayong minyoon. Yan number 1 nga problema na kwarta manjot ng minyoon. Sa una, wala ba na kwarta? Kadaghan mo silang maihaw. Karon, ingnan kabitaw ka nako, pagdala ragduha ka witness, kadito kasal sa Brunei, sa Dubai, giingnan raman silang within 2 minutes, I will declare you, ikaw, husband na o wife. Within 2 minutes. Mao pa kani pagsulod nila. 2 minutes ako no, humanang kasal. Kita kay daghan pa kayo no? Lol. Humnon pa tong usa ka buk kanta, unya 15 ka kanta ang giandam god. Uli ubang bisita ani ron. Ingon siya, tanawon ning harihan, nangutana siya sa alagad sa Diyos, pamatyon ba nako sila? Remember nga kining patyonon din gisugo ni hari sa Syria, pagdakop kang Eliseo. Pagkakita nila kang Eliseo, giingnan sila Eliseo, dili ako si Eliseo? O di ni maong dapita inyong ganian, dali mo. Kay i-guide mo na ako asa na inyong ipangita. Dito niya, gidala sa hari. What's next? 22. Ingon ang 22. Si Eliseo mitubag, ayaw silag patya. Amiguhang imong kaaway, ayaw patya. Pamatyon ba di ay nimo pinaagi sa imong espada o pana ang imong mga binihag? O si sumpay, ang dami silagpan og tubig aron makakaon, mangaon sila og manginom sila og mamauli sa ilang agalon. Grabe no? Na ay nanulong dito sa inyo ang gidadaan pagkagsundang? Brad, ibutang sana imong sundang, Brad. Mag-init sa tubig, Brad, kay mga pitaron, istoryaho na to na. Paliw kong palit dito tinapay, pagdali, init, kinig ulo.
Lingkod sa kay na di ba kuan mo ani usama butong, nay butong. Palikot butang ini litrohan aring nay litro diha nga coke butang ani. Ice pagdali palit tayo ka ice. Kay patay ko ani ron og dugay-dugay ka. Imagine na ang taong buot mo patay niya, giluwas pa inoon niya, gipakaon, gipainom, gipapauli nga malinawon. Muni, kinaiya sa tinuod nga iya sa Dios now sa may imong relihiyon. Kung naa ka ng relihiyon, wa ka nagbuhat ani, kinsa may tagiya nimo, ikaw ra sa imong kaugalingon. Lord, baba ka kabalo, Lord, muni ngala sa mong simbahan? Kabalo man. Kailan man ko ngala sa iyong simbahan, ikaw, rewa ko kailan nimo. Anak si Lord, luuyan nimo, oy. Sunod na hitabo, next. Ingan ang verse 23, busa, nag-andam siya dako kayong bangkiti. Wow! Mag-thanksgiving ta, kadi ay mga dinakpan, mga patyunon. Ato ni silang pasailuon. Andaman na to, pinaka-the best nga pagkaon, dinis gingarian. Ato na to ni buffet nga to sa prawn farm sa Isim. Ato ni nga timanon. Sa dihang nakakauna o nakainom na sila, gipalakaw niya sila o na mauli sila sa ilang agalon. Unsay nahitabo sunod, dungag basa, o wala na gayod nanulong ang taga-Assyria sa Israel. Maunay reward. Kung amigo ni mo imong kaaway, di na kanya awayon, di na kanya dauton. Pero kung gidaot kanya, balusan ni mo sa daot, magplano siya mas dako pang kadaot para nimo, ikaw na po mo balos o magdako pa, hangtod, maabot niyong banay, magpinatyanay, o mga matay na mo, mahuman na ba ang kaguliyang? Wala pa, kaya ang inyong mga anak magbalsanay. Atong ibalik ang istorya, usbo na to, Sige, nanulong sila, unya pag-abot dito, nadakpan, o giabot na dito. Unsa man pamatyo, ningos Eliseo, pamatya, maundang ang gera sa Syria o Israel, mas muda ko ang gubot. Munang mas maayong magpasaylo, mangayong pasaylo, undang na, human. Tulon sa mga tama mga ginikanan no, kasagaran, mabikil, medyon mas yung mga anak, tunlara. Lord, magginikanan raning akong anak. Nak, mahaw na. Nali na nak, mamahaw. Sa mali nga akong inahan nga. Butan kayo, bisag hinganlan na akong unggoy. Pero kung ang imong kaaway, buhatan ni mong dautan, dili mahunong ang inyong gira hangtod sa sunod pa ninyong mga kaliwatan. And that is why pag si Kristo nagtudlo, naghatag og kalinaw, nagampot ang kalinaw, pero di ta mo sunod sa gitudlo ni Kristo. That is why ang reliyon, walay ikatabang nimo. Ang makatabang nimo si Kristo kung mosunod ka sa iyang gitudlo. Usaptan na to. I believe ang pinaka dagang nang naitabo mga igsoon. Nga gikag elementary classmate sila, sige ko silang away. Pag graduate nila elementary, nag-high school, wala na sila nagkita, nag-college, wala na sila nagkita. And then, someday na narbaho na siya. And then, illustration na niya. Wa ko gagama-gama. Illustration ba? Illustration ha. And then, engineer na siya. Ang usa na himong tag-iya supplier. I mean, kanang na ang, sana? Example lang, tag-iya siya, dako kayo nga, mga construction supply. E di nagkita sila. Uy, sir, usa may project nimo? Magpatukod lagi ko aning hospital sa Cortez. 54 billion nakuha po na. Diha ko nimo makuha og materials. And then nagkahibalaan na sila, classmate dahil sila. Sila ang grabing away. Unya kay daga pa man, ulitaw po siya. Kabalo na mos istorya. Usahay ka ng best enemy, maunya na best lover.
Kaysa anang imong suod kay nga higala, pag naminyo na mo, best enemy na. Kaya nga naman, higala mo, di ka kakita sa iyang sayop. Pero pag kamunaon niya, nagdayo na mo, sayop na siya. Karon, kita kadaan sa iyang sayop. Pag nagdayo na mo, kabalo na mo kang ingana siya. Di ba? So, dili ka mudaog kung mapatay ni mo siya, kung mapahilom ni mo siya, kung mudaog ka, kung malupig ni mo siya, kung mapakaulawan ni mo siya. Karon kay imo kong gipakaulawan. Muabang tagsakyanan sa barangay og megapon. Libot tas tanang iskinas barangay og imong isulti. Tutok. Ako si Jonas Katubig, akong gipakaulawan si Insi Sulihon, pinaagi sa pagpost ni ini akong basahon. Dito na pusunahan. Ipaibalo nimo. Og nangayok og pasaylo kay dili tinuod ang akong kay mo man siyang gipakaulawan, so balsan po king ana nga pagpakaulaw. Isuroy barangay, himuon kang patron. Mag-announce ka, dili tinuod ang akong gipanabi, gipost sa Facebook, pasaylo ako. Ato na pa una hagamay. Ako si Jonas Katubig. Nag-away mi ni Unsita Sulihon, og dili tinuod ang akong gipanabi o gipost sa Facebook, gama-gama raton ako. Dito na po sa unahan. Gusto ka king ana? Di ka mo daog gihapon. Gipakaulawan ka, mubalos kag pakaulaw, pariho mong iyas yawa. Nakasinabot ha? Tanawa ang iya sa Diyos. Psst. Unsa mo kang imo mo na yung patyon? Di man gani ikaw may patyon, ako untay patyon ani nila. Ihawan na yung pinakatambok nga baka da. Pakanon tani sila at imano na tog ayo. Ato nis 5-star hotel, mahigda ron. Henan. Nya ugma, plitihan na to sa Ocean Jet, ulig Negros. Kay kung ilang patyon, dili sila maghuman og gera. I tell you, the best way to win the fight is to make your enemy, your friend. Anong mo daog ka sa inyong panagbikil, himuha siyang higala. Himuha siyang higala. Amen? Kay maura man ni ang kalahian sa iyas Ginoo o iyas relihiyon o ilas kalibutan. Di man na magmater na kami mo'y una, kami mo'y insakto, kami dili na mapuslanon. Ang mapuslanon, unsay gitudlo ni Kristo, imong gikinabuhi kay iya ka ni Kristo. Di ka iya sa simbahan, di ka iya ni padre, ni pastor, ni ministro, di ka iya sa one-way disciple church. Di ka iya sa Sabadista, di ka iya sa Mormons, di ka iya sa assembly. But iya ka sa Ginoo. That is why ang imong himuon kining gihimo ni Elisha, gihimo niyang higala ang iyang kaaway. Pastor, parang magkahigala ta. Mamauli nami tawon palihog. Sige, magdali nako. Humno na ko nagyud nako ni, di nagyud ko maglangay. Last na Romans 12. Romans chapter 12, verse 17 to 21. Katapusan na ni, and then mag-closing prayer ta og mamauli na ta. Romans 12, 17 to 21. Ingon ang Romans chapter 12, verse 17. Kung buhatan kag dautan, bunalig pala. Muna'y giingos Bible? Kung ipanabi ka, pakaulawi pod. Mo'y giingon? Unsay giingos Bible? Kung buhatan kag dautan, ayaw balusig dautan. Kung imong balusan, nagtuman kas gisugo ni Kristo, wala. So dili ka sumusunod niya. Nagkasinabot ha? Pasagdain ang sigig pandaot. Someday, tag-iya kag hardware siya, nanarbaho si mong hardware. Nga naraman na. Yung sigig pandaot, di ili man na panalanginas Ginoo. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Giila sa tanan nga maayo. Unsa kay giila sa tanan nga maayo? Ang paghigugma. Tanang tawo nag-ila nga maayo ang paghigugma. Pangutanan na si Montapad, mutubag dyan na. Wala ka.
Buhata ang gila sa tanan nga maayo unsa man na pagigugma o kining pagigugma mas gamhanan ni dumot. Ang pagigugma mas powerful kaysa sa pagdumot. Ang pagigugma mas gamhanan kaysa sa vengeance, pagpanimalos. Next verse. Ingon ang verse 18. Kutob sa mahimo, pagpakigdait sa tanang tawo. Nakuha na to? Bisan kung dili mo parihag, simbahan, di mo parihag pundok. Pundok sila, ungyot ka. Ayaw. Bisan kami sa basketball, inigumag basketball, tapi kanay, Brad, nice game Brad, bisag na nga sunggo. Pakigdait sa tanang tawo. Bisag na nga sunggo ba? Nice game Brad, nice game ba? Butangan no po nimo no. Nya next, ato tas 19 tanawang 19. Hapit na lagi ko mahuman. Kabalo ko gigutom na ka. Oh, human na gani. Arin naman ta dire. 19. Mga higala, ayaw kamo panimalos kundili itugyan hinuon sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mobayad, nag-ingon ang Ginoo. Tanawa? Mo nang iampo ras Ginoo. Ang ato pag yung ampo, Lord, lagot yung ko na niya, Lord. Muli na ron magmotor, ambak unta na adto. Ayaw ingana, dili ingana ang ampo. Panalip di siya Ginoo, panalangin tanduga yang kasing-kasing, yung una-una, baguwa siya. Parehas imong pagbago na ako. Kay ingana sad ko niya, sa wala pa ko diha nimo. Di ka maong paubos, di ka maong mupasaylo, maninumtanon ka ayo. Baguha siya, parehas imong gitrabaho sa ako. Then kung na ako'y lapas doon, pasaylo ako Ginoo. Ana lang. Papatay man po sa hari sa Israel. Ayaw, pakan ana. Nya, papauli Pabalunig tubig dagan. Pag uli niya dito, nadakpan ninyo? Kami mo'y nadakpan, sir. Grabe yung pag-abot na ito katong tawo nga nigiya na mo. Mao man diya ito si Eliseo. Wa po may kabantay. Mao bito sa picture. Dito na may nakabantay. Gilibutan na may mga sundalo, sir. Unya, ningon pag itong hari, sir, nga pat yun. Ningon mo po si Eliseo, ayaw. Mag-thanksgiving ta, ihatag nila pinaka-the best nga pagkaon, the best nga kapahulayan, the best nga mga i-accommodate silag ayo. Ni piso ayaw silag pabayra. Nya, sir, gipapauli mi nila. Mao ba? Di man day na sila mga daotang tawo, no? Di man day na sila ingog lahig tinuuhan. Ilang man ganing giayo day ng atong kalsada. Malinawon manitang nagbiyahig pa uli. Dili na ta manghilabot nila. Di na nato na sila lutuson. Dili na ta, di ba? Nakita nimo, ningon dito, unya ang Syria wala na nanulong sa Israel. See? Nidaog ang Israel dili pinaagis gubat, kung dili pinaagi sa pagpasaylo. Nidaog ang Israel, dili pinaagis, tinikbasay, pinaanaay. Wala sila migamit og mga hypersonic missile, mga nuclear. But ang ilang gigamit, the most powerful weapon nga naa sa tao, ang paghigugma og pagpasaylo. Ayaw uli diriron nga naa pa kay gidumtan, nga naa pa kay kasuko sa imong papa, sa imong mama, sa imong igsoon. Sa imong classmates sa kaubas trabaho, kay kung naapildi ka matag-adlaw, imo ang higala, ang imong kaaway. Parihaan ni. Arin ako dire. Ingon ang verse sa verse 20. Di ba? Sa verse 19, og naam galing si Lord Ray manimalos. Kako sa una gipasanginlan kung nang dukduk kuno kog mga larawan, mga unsa. Ngano hilabtan man ako na, di po na ako, di po ako kapalit. Ngano po kong manghilabot? Kamo may bahala og unsa una ninyo, og inyo nang i-surrender og unsa inyong himuon ana. Mano po kung, di ba? Panugilon nito nga nang hilabot kuno, kung manghilabot. Bisan pag imo na silang pangkuan og wala gyud sila
ug di ang tao di gyud magkinabuhi unsay gisulti sa Biblia, useless tanan imong gihibuhat. Nakasinabot ta? Sultian sa muna ko arang madali ta. Imagine ko naron niguli nato na tinunuan nga malunggay nga sinugbang buwad nga pinikas nga mais nga matanawa ganahan ang mamauli. Ako na ning homnon. Napa mo? Ingon ang verse 20. Hinoon, sumala sa giingon sa kasulatan, kon gigutom ang imong kaaway, pakanas ya, kon giuhaw paimna, kay sa paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gihimo kanimo. Tuara. Mauna ni. Onya, ang Old Testament o ang New Testament, pareho man ay sila o paagi. Nga naman, ang Diyos sa Old Testament o ang Diyos sa New Testament, mao ang Diyos atong gisimba karon. Kung gigutom siya, pakana. Kung giuhaw, paimna. Di ba? And then sa verse 21, ayaw padaog sa dautan. Na kung buhatan kag dautan, mubuhat po kag dautan, ang dautan mo ni daog. Yan nga man, ayaw padaog sa dautan. Hinoon, dag-a ang dautan, pinaagi sa maayo. Amiguha ang imong kaaway. Wala ko nag-ingon nga, pastor, amigo namin ni Satanas, pastor. Ganahan na kay karong mapakasala, kay amigo man ni. Di magdumot ka sa sala, pero ang tawang gabuhat sa sala, tabangi in taon, amiguha yun in taon. Amen? Nga anak ko bang, kanang inyong mga anak nga, kanang grabe, mo, sa, na kay anak pulo, kabuk mo, dyan ay pinakapabadlong, kayong anak ka, kana mo ikuyog, kanunay. Ikuyog na kanunay. Tara nak, manglaag ta. Di ba magjilos, nga siya, balugon kayo, siya inoy palitag tapatos. Nga na nang ba mga igsoon. Pero sa ing anak, baya di ay nga paagi, makita ni mo nga na, lagi na bago akong anak. Nangandoy raman day ay siyag panahon, paghigugma, o kanang makabati siyang giatiman siya. Mao day naingon atong iyang kinaiya, kay wala siya panahon, kay wala paghigugma. Munang sige kong yaw-yawan sa kong asawa, and tinuod ng iyang isulti sa kuha. Muingon gina siya, tagaig panahon jud din taon ng imong mga anak. Kay naara kay panahon niya, og maghatod na kas eskwelahan. Kay one time ni uli ang akong anak, gadala og tudluas maestra drawing og heart kay Valentine's Day daw to. Drawing og heart kinadaganan. Ay na huna ng Valentine's Day kay practice man as mga pagano. Importante nga ng expression sa paghigugma. Pag-abot niya dire. Ing anak ko daghana man ni. Ingon siya, "Oh, kay daghan akong love. Si daddy, iyang ipangtudlo ning heart. Si mami, si naya, si tita, si lolo, si lula, daghana siya love." Nya pagkahuman kay the next day man siguro to iyara tong gitaguan tong daghan kayo. Nya sige siya while na ato sige kanang mura siya na baguhan kay gituluan lagi siya sige siya I love you daddy, I love you mommy. Sige siya I love you pagkaugma nakasab-an man nako siya. Gikuha di nako ganahan aning daghang heart. Gikuha ang iyahang envelope nga daghang heart nga bond paper nga gipiko-piko. Unya iya nang gihulog sa basurahan niya kay wa man gyud niya buhi. Gihulat man gyud niyang mutanaw me. Gatindog ra gyud siya nga yang ihulog unta atong basurahan nga green sulod. Pero wa gyud niya buhi. And after that iyang gikuha og balik niya iyang gitaguan dito. Natudluan niya iyang manghod tungod ato. Kana si ngalan nang akong kamanghuran? Kana si Naya. Natudluan gyud niya kabahin atong ing atong nga daghan kuno kaayo nga love. No? Daghan kay nga love. Muna sinaya imbis mo siya I love you so much mo gakos daghan kayo nga love daddy. Daghan kayo nga love mami. Imbis I love you so much daghan kay nga love. Kung naabot man mo diha. Di ka mo daog. Kung maghuna-huna ka, unsaon ako pagpukan ning kaaway, unsaon ako pagpakaulaw ni akong kaaway, unsaon na sa katapusang mga adlaw ikaw mo'y mapilde
Nagmalipayon sa siyang kinabuhig nabuhig dugay, nagmagulanon kag namatay sa iyo. Ano man, lamang, panalo, champion, nadaan ang mga taong naghigugma o nagpasaylo. Natural na. O wala tayo panagbingkil, dili katawo. O wala tayo panagbingkil, wala, di natatawo. Kaya tanang tao, lain-lain man siya. So dili sila magkaabot og mga ideya, huna-huna, di mag-abot lang kasing-kasing. Muna ningon ang Bible, there's a time of war and a time of peace. Kabantay mo, mga bana, ingong amen. Mga hapit na may mong bana, amen. Di dyan mo, amen si Jimar. Je, kumidjar na, Je. Ate ma'am, masuko ka na ko ron. Mga bana, kining mga asawa, paminaw mo, gahimo akong asawa, gahimo na siya gahimo sa kong wale. Kining mga asawa, pag nabikil na sila, i-moment na nila. Di na maingog. Napasakitan ni mo siya, ingon ni mo, sorry, mukis, di na ni mo, okay na, wala na iluha. Pag nasakitan na sila, nakadesign na sila nga, dugay kayo ang process, healing process, pinakadali, 3 days or 2 days. Tinuod na mga asawa, amen? Tinuod na ako asawa, oh. Munang pasakyon ni motor, di mo sakay. Kikag bikyo, naabot ng mangga, sa mangga na ni sakay. Imo nang babagbabagan, ano ba? Alas 4 nang gikan, alas 7 naabot sa mangga, gasigig laalis aning kalsada. And then, 7 wonders of the world, ilang naadto. Usapan ni sakay. Okay na. Gakos ba? Nga niya, nagod ko. Gakos ba? Drive na diya kay gabi na, mga bata. Gakos lagi. Di ba? There's a time of war. Kung war pa na, hilom lang usa. Do your best nga magka-okay na unya mo. Kay kung okay na siya, ma-okay ra gyud mo. Di kay tingog, di ba? Kaon ka dire. Di ka makaon? Ayaw, dyan ko kinanaha, kay ilisan nyo ka na karon. Ayaw yung nganahan yung mga asawa. Ang Vice President, nagtambag siya. Kamo, mga asawa, umakigbulag mo siyang bana, ayaw nagpangita og lain. Kaya ang kami nyoon, pailob. Kung waka ka kapailob, anak mo na imong bulagan, kanang musunod, di gihapon ka kapailob. Bulagan gihapon nimo. Di ba? Muna iyang gisulti. So, himuang amigo imong kaaway. Naadyo'y time nga magka problema mo. Kabalo mo. Sulod sa pamilya. Gi-exercise gyud na nako nga bisan pag ako'y makasala, ako'y mangayog sorry. Kay mao man ay pinakasusi. Ako gyud moingong sorry pasayloa gyud in tawon. Sa pag-angkon nga bisan pag may kang walay sala na baday perfect makasala man jud ka. Ako gyud sige ingon yang sorry. Moingon jud ko niyang sorry. Sorry na ba nya? Gakos-gakosan pod gamay manghugas siya. Sorry na. Ako ini kayo. Yana bita. Hugas yung bibiro niya kung gakson sorry na ba? Ubi. Init kayo. Pero madugay, anak. Kung ano itong bata, kano, skotro na. At least, nitingog na, nanugo. Tingog na niya, pinakuan pa ang tingog. Kung ano, skotro na, ano itong bata? Lord, salamat Lord, niyang gabi yan eh. Ngaon na ta. Kalma na kamay. Pagkagabi, sikuan ba? Nalalami na. Ayaw pugsa. Nga dili siya okay-okayhon. Kung gusto siyang mag-tricycle, parahig tricycle plitihidan. Ihaton nis mangga, sir. Pugson, gunin mo? Yeah. Yung mga anak, kung di pa mo tingog yung ginikanan, sabta sila, kanasakitan sila pa kayo. Ang mga ginikanan, kung di pa mo tingog yung anak, ay, sabta sa sila kay nasakitan o kayo.
or ng luod o gayo. Doon ba na? Di kay init na gani, sugnuran pa nimo, sunog ng balay. Kalma. Kalma lang. Naapa mo? Kamo mga estudyante, pag na'y mag-away sa inyong eskwelahan, paghilom ra mo. Hilom lang. Di kayo mo apil po, nabungol na inyong maestra. And, ang pinaka the best nimong himuon, parang mudaog ka sa imong kaaway, amiguha siya. Kabalo ka? Proven and tested. Nga ang imong amigo mulabaw pa ka-close nimo kaysa sa imong igsuon. Ang igsuon nimo, mangaway mo na. Kaya ngano ang yuta, mao maning yuta, na kapin manig sentimetros. Ang igsuon, mangaway mo na. Kaya ngano nga ko may katiman na itong ginikanan nga kitatanan kamo na mga amot mo dali, amot. Mag-away-away ng mga igsuon. Tinuod gina. Pero naa kay higala, labi nagkaaway nimo kaniadtong mahimo nimong amigo, kana maoy pinaka protector nimo, abogado nimo, maunay maduol nimo. Tinuod gyud na mga igsoon. Hopefully nasabtan nato ang mensahe sa Dios. Gusto ang Ginoo nga ang atong pagkinabuhi, atong pamatasan, muhaom pariha sa iyaha. Dili mo pariha ni pastor, mo pariha sa relihiyon, mo pariha sa tapad. Ang atong pagkinabuhi mapariha sa Ginoo. Nakasinabot ha? Close your eyes and bow your head. Let's pray. Gracious and loving God, pasaylua kay may Ginoo nga nag-angkon ming imo ming mga anak ug mga sumusunod nimo. Pero naghari sa among mga kasing-kasing ang pagdumot, ang pagpanimalos o Dios. Sa among mga gabil gasulti kamig paghigugma. Pero ang among kasing-kasing natabunan sa kasuko. Nangandoy kaming mahinlo kami, makapasaylo kami, makapahulay kami sa among mga kabugat. May mga panahon nga kami Ginoo nakapasakit or kami ba'y napasakitan. Doon na itaas kay mga panahon nga na-abuse ug until now wala pa naka-forgive. Tabangi nga makapasaylo Ginoo. Gusto namo nga sa matag adlaw puno ang among kasing-kasing sa imong paghigugma. Sa among panimalay maghari ang paghigugma sa eskwelahan, sa trabahoan naa ang paghigugma. Imong nakita Ginoo nga ang among mga kasing-kasing luhaan kanunay samaran Ginoo. Ayuha kami ug wag tanga ang mga pagdumot. Before mi mo pauli, ania ang among kasing-kasing Ginoo, ayuha sa kasakit. Before mi mo pauli, hatagi og lamdag ang among pagkinabuhi. Ginikanan nga nagapasaylo sa mga anak nagapasaylo sa ginikanan nagpasaylo sa asawa, ang asawa nagpasaylo sa bana, nagpasaylo sa mga igsuon, nagpasaylo sa mga kauban sa trabaho, magpasaylo sa mga classmates, magpasaylo sa mga nakasala Ginoo. Ingon kas imong pulong kundi may magpasaylo, di pod binimo pasayloon. Tabangi mi o Dios, before mi mo pauli, kuhaa ang pagdumot sa among mga kasing-kasing. Ang among mga kabataan motubo silang panalangin diri namo sa among pamilya o sa among nasod. Ang mga batan-on Lord, dunay langit nun nga paghigugma ug ampingan nimo sila sa ilang mga desisyon sa umaabot. Kaming mga hamtong mopadayon mi sa pagtubo sa among gugma diha kanimo, sa pagdumot sa sala, sa paghigugma sa imong gihigugma, sa imong kalipay, among kalipay. Dalaygon ka Ginoo. Yes, Jesus. Manindog tang tanan. Ingna si Lord, ania ang kasing-kasing ko. Hallelujah.